280 mga igsoon. Mayong adlaw mga Sugboanon ug sa tanang Bisaya. Karong adlaw anaa kita sa Mandaue City Public Market. Ug ang atong plano, atong sudlon aron makaibaw ta sa mga presyo karong adlaw. Ang merkado publiko sa Dakbayan sa Mandaue mga igsoon, inila og bantugan sa ilahang mga isda ug imong sudlon mga igsoon, makakita ka og daghang matang sa isda og mga karne. Tara, labang ta. By the way mga igsoon, diri sa Dakbayan sa Mandaue makakita ta og dako kayong LED display og anaa diri gibutang ang mga presyo sa lain-laing mga commodities o baligya sud sa merkado, gikan sa mga isda hangtod sa mga karne og uban pa. Nindot nga ideya mga igsoon sa Dakbayan sa Mandaue aron ang publiko dunay kasayuran sa mga bag-ong kausaban sa presyo. Tara mga igsoon, ato kining sudlon ang ilahang merkado. Tara. Una ta mga igsoon sa ilahang karnihan. Tara. Ma'am, good morning. Pwede ko mangutana ninyo, ma'am. Ma'am, adunay presyo sa gawas mo dito sa inyong lead lights. Kapag mangutana gyapon ko, kilay kilo karon sa karning baboy? 290 mga igsoon. 290 to 80. Depende sa party. No, depende sa party sa baboy, ma'am, no? Okay, thank you, ma'am. Aritas pikas mga igsoon. Doon na sila'y karning baka. Ma'am, good morning. Mutana lang ko, ma'am, presyo sa karning baka. Ribs pila, ma'am? 320 mga igsoon. Ang unod? Ang para beef steak, 400 ang kuwan. 400. Ang kanang beef steak kon mga igsoon, 400. Para linatan, kani, 360. Kini mga igsoon. Ma'am, maning kamto, ma'am, no? Kamto. Okay na. Adi kina may kamto sa pitso ni siya, pero pitso. mo ni nanlala ni sa magbaligyaw kinamto. Para sa linatan mga igsoon, no? Kanang latunon 360 ang kilo. Ma'am, thank you, ma'am. Asa na nga ko? Cebuano 123, ma'am. Asa nga channel? Cebuano 123 sa YouTube. YouTube. Oh, Cebuano 123 YouTube. Presyo sa baboy. Oh. Okay, lain po da. Presyo sa baboy, ma'am. Kani, 290 ni with tambok. Okay. Iyan, pwede 300. Oh, 300. 300 yan. Puro unod, 300. 300. So, ang kanang lunlun unod, mga igsoon, 300. Tiyan, 300. Yeah, kanang buko ginana, 200. Kana. Oh. Bukog, mga igsoon, no? Tinagod. Pila ning tinagod, ma'am? 200. Ang ribs, 240. Ribs, 240. Kana, 240. 240 ang tiil, mga igsoon. 220 ang kaning maskara, no? Maskara? Oh. Alright. Cebuano 123, ma'am. Oh, kani. Cebuano 123. Ma'am, thank you. Alright, mga igsoon, atong suruyon kining ilahang merkado. Dunay nindot kay during klase sa karning baboy mga igsoon. Nata karon sa
chicken, no? Manok section sa merkado, sa merkado, mga igsoon. Kining merkado sa Dakbayan sa Mandawi, mga igsoon, hamugaway dako ug hamugaway, mga igsoon, tungod adunay insakto nga ventilation ug adunay taas nga roofing. Karon, mga igsoon, ana atas sa isdaan, no? Karon ana ata sa isda section, mga igsoon. So ayan na to og pangutanan ning uban mga vendors. Ana day sila timbangan ng bayan diri. Good morning. Good morning, sir. Ma'am, muli ko tambak mo, no? Tambak. Ilang kilo ni ron? 380. Kining kani usa ning singahan aning isda ani, ma'am? Timbungan, sir. Timbungan. Ilang kilo? Timbungan 350. Oh. Say hi. Hi, good morning. Welcome to Mandawi. Kining ma'am, kino ni ma'am? 280 ang shrimps. Ano? Asa po na sa gikan green shell tahong samar. Samar? Gikan pag samar, mga igsoon, no? Kining green shell tahong. Thank you. Doon na gayoy adlaw, mga igsoon, nga labihan kadaghan ang isda ngani sa suod sa merkado sa Mandawi. Ma'am, nakalingi ko tungod sa kagwapa sa imuhang isda. Kanang asap kanang isda, ma'am, asa pa nagikan? Cordoba. Ari ano na sa tuwa? Duol ra. Oh, duol ra mo nang gwapa. Pila nang kanang sari-sari, ma'am? Pila na? 280 lang na. 280 mga igsoon. Ari na mo sa market. All right. Ma'am, thank you, ha. Kani ato ning pangutanon si ma'am kay mintras nga di pa siya busy. Ma'am, isip nga nangaraan na mo diri sa suod sa merkado, kanang mahimo ba ninyong i-share sa atong sumusunod aron makibaw sila unsaon pag ha? Ay okay ra. Unsa may timailan nga ang isda presko pa? Unsa may timailan nga ang isda presko pa? Tinaog mata. Buwag hasa. Buwag kasak. Kada nang duha. Nindot og lawas. Pasko og lawas. Klaro man tanan lang. So tinaw og mata, mga igsoon, og puwapa og hasang. And then ang iyahang lawas sinaw pa, kaning mga himbis, kaning iyahang kulor insakto pa, no? Insakto, ma'am, no? Kanang iyahang mga kulor kuan pa, lutaw pa. Okay. Ma'am, thank you, ha.
Ma'am, utana ko. Pilang kilos bangos ron, ma'am? 180, sir. 180. 180 kilos bangos. Kini ma'am, pilang kilo ani? 400. Asa paligikan ma'am? Diri na sa tuwa? Bantayan. Bantayan. Bantayan mga igsoon. Mamsa man ni no? Mahilo. Kanimoy mamsa, kanimoy. Mahilo. Mahinlo. Maubos kaugaw. Kining Locos pure. Locos Pure. Locos Pure 400 mga igsoon. Thank you. Alay, sana all. Sana all, sir. Apa? So ilang mga utanon, mga igsoon, adun na po tayo daghang makita nga matang sa mga vegetables o kining mga lamas, mga igsoon. Nataro pamunawang gasin. Oo. Padong kini sa second floor sa public market building sa Dakbayan sa Mandawi. So tara atong sudlon, atong sakaon mga igsoon. Mahimo na po sa mga PWD, no? So makita na to mga igsoon, adunay mga kapihanan, karinderya. Dunay mga putot, tsokolate. Second floor sa good morning. Busy na sila ngani sa babaw magsuon sa ilahang mga sudan nga baligya. Nadiri ang mga karinderya, mga painitan, kapihanan. And then anay sa babaw maigsoon, makita na to ang karnihan o isdaan sa ubos. Right. Makakita po tayo sa baba may igsoon kaning ilahang prutas o fruits section. Naangan ni ang saging, kamuti ug uban pang mga prutas mga igsoon.
Nindot no kay dunay gi-installer nga dako kayo nga electric fan dungag sa kahamugaway o kahayahay sa sud sa merkado publiko. And then dunay ventilation mga igsoon. Boss kining saging kardaba man no, kardaba. Pila pud ang sa na kinilo? Kinilo. Pilang kilo ron? Ha? 22 saging lungagon kardaba. Kini nga kamote, boss, kini 40. Pareho ra. Kamote 40. Kani nga ipanita na pinutos. 40 gyapon kilo. Kilo. So kini nga ipanita na lain-lain nga klase sa kamote mga igsoon, 40 gyapon na kilo pinutos. Boss, thank you boss ha. So mao to atong kalingawan karong adlaw mga igsoon. This is Gawins in Mandawi City Public Market. Amping mo kanunay mga igsoon og hinaot nga magpabilin kitang mahapsay.